Sa atong unang pagbasa, giklaro dinhi sa kaalam ni Solomon nga gibuhat tas Ginoo nga dili mamatay. Dili kamatayon ang gihatag sa Ginoo nato kung dili kinabuhi. Nya kining kamatayon bunga ni sa kasina sa yawa. Mao na ang yawa nasina mas Ginoo kay wa naman siya kapuyo dito sa langit. Iya sang gipaningkamutan nga ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo sa mga tao iyang patyon. Nga unsaon mas yawa pag pagpatay ang kinabuhi, iya tang tintalon nga makasala. Ngilingay mong tupad ina wa pa ka mamatay. Musta imong kinabuhi, wa mamatay. Oy, makasa ganita ang atong kinabuhi muhinay-hinay na nagkamatay. Ang sala gyud mo mopatay sa kinabuhi. Nya mo grabe na gyud atong sala nang gitawag natong mortal sin, mao na gyud nay sala nga modaog sa impierno. Okay-okay lang nang venial, madara nagsakripisyohan, magampo, nya mokumpisal labing menos kausas usa ka tuig. Basta venial sins. Pero mortal sins na gani, dagko ng sala. Bisan pag unsaon nimo og sakripisyo, basta dili ka mangumpisal, maimpierno na gid ta. Mao ni ang gitudlo sa atong simbahan. Mao ni ang gipanghingusgan sa mga santos sama ni San Martin Obispo or San Martin sa Tours nga nag sige gid siyag sulti nga magbag-o, magbag-o, renewal. Diri sa atong unang pagbasa, niingon sa diri pagsulti nga kadtong mga makasasala maoray mamatay, ang mga matarong dili mamatay. Kani ato ni siyang sabton dili sa paagi nga tawhanon, kay bisan gani si Kristo matarong man siya pero namatay man gid siya. Si Mama Mary buotan sa kayto namatay man gyapon. Ang gipasabot ani nga kamatayon kana bang dili maimpierno. Kay ang impierno man gyud maoy final death. Matud pa sa Book of Revelation, second death ang impierno. Nya unsaon man aron dili ta maimpierno? Sa atong tubag sa Salmo, gibutang dinhi nato ang atong tubag og daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Musugod na gitagdayg sa binuhat sa Ginoo, mamiligro na ta ana. Ngilingay mong tupad ing wa ka magsigig daig sa imong naong. Kay usahay ra ba particular kay ta sa atong naong. Gusto kita atong naong daygon, ang atong kaugalingon mo'y daygon, labi na karon naaning social media. Gusto kita daghang mo like sa atong i-post. Mao na bisag unsa na lagi pangbuhat, kuluran ang buhok, papution ang naong, mga kilay kiskisan, mga pilok, sumpayan. Bisag unsa na lagi pang make-up para lang gyud daygon, hununga na na, hununga. Kinahanglan sa atong gibuhat, sa atong kaugalingon o gibuhat nato sa katilingban, ang Ginoo gyud maoy daygon. Unya aron dili ta mailad sa yawa nga mahimo tang self-centered, ato gyung puy-an ang gisulti sa Ebanghelyo. Ug unsa may gisulti sa Ebanghelyo, mahimo gid tang mga sulugoon. Nya ang sulugoon nga tinud-anay sulugoon dili mangayo og pasalamat. Samot na sa pagdaig, di siya mumangayo ana. Kung makabuhat na kuno ta sa tanan atong buluhaton nga makaayo sa atong amo nga mao ang Ginoo, sama anang work of mercy, mao man ay makalipay sa Ginoo, works of mercy. Pila man kabuok atong corporal works of mercy? 7. Nya naa say spiritual works of mercy. Pila man sad kabuok? 7 sad. So mahog og 14 tanan. Bisag ka na lang buhaton anato. Wa na man sad mo ka-memorize ana tingali. Galisod na mag-memorize sa corporal be ato ko nun suwayan, corporal works of mercy. Pakan-a ang gigutom, paimna ang giuhaw, bistihi ang hubo, pasudlas inyong balay ang way balay. Anya atimana ang masakiton, duawa ang binilanggo, ilubong ang mga minatay. Ilubong, wa mo ingong i-cremate ang namatay. Ilubong. Kita ra bang karon, ato ra bang i-cremate dayon? Mo na corporal works of mercy na siya. Karon naay nga igos bagyo din sa ato na magsigitag panghatag og bakaon nya naa say nga wagtang ang balay, pinaagi ani atong DPR, motukod sa tag mga pipila ka balay para nila. Nya ang mga giuhaw, way tubig kay wasan mo agas ang MC, ato sang tagaag hinabang tubig. Nya masakiton, tagaag tambal. Nasay uban wa ginapunit nga sinina kay naanod sa baha. Anaam sa tay napundo-pundo dihang mga kuan, mga katong mga gipangdunit para atos linog, atos ang gidistribute. Nakasinina gitaon sila. Mao na corporal works of mercy. Kung matuman na nato tanan og unsa kadako or unsa kagamay sa atong nabuhat, di kita magpaabot or mangandoy nga daygon ta or pasalamatan. Kamong mga asawa, sa sige ninyong atiman sa inyong bana, mahumanan ninyong atiman ang tanan niyang mga kinahanglan, ayaw gyud pangayog pasalamat. Bahala na ng imong bana og magsige naghisgot sa silingan, adto na noon magsigig daig. Ikaw hinuong nagkasingot, nagmaayo, wa gyud ka dayga, nya adto pa gyud mo daig sa silingan. Puwerte na nimong buhat og pasiksi nimo diha, pero ang daygon gyapon indutag sampot ning atong silingan. Ikaw di gyud ka di gyud ka hisgutan. Ayaw na lang ana, bahala lang na. Ako sad sige sa kog baligyag slat dinhi. Wa sad mo'y palit-palit. Sige lang kog baligya o mahurot na nig baligya tanan, dili jud ko magpaabot nga daygon. Nya kamo sang namalit og slat, ay san mo pangayo og pagdaig or pasalamat? Sige lang yung palit og slat. Nya unsa may ato isulti inig human kuno, igo ra kuno gitang moingon, mga sulugoon lamang kami og nagbuhat sa among katungdanan. Nindota no, makaingon din ang Ginoo, sana all. Nga mo na atong buhaton. Nya kun magsige na ta og buhat ana, panalipdan dayon tas Ginoo. Malikay na ta sa mga linog, mga bagyo, kay kanang atong amo nga gialagaran nga mao ang Ginoo, usa ka mahigugmaon, buutan, mangging huna-hunaon, og labaw sa tanan purti kagamhanan. Mao nang ang og siya nay manalipod nato kay mga buutan tang sulugoon, dili sad ta niya na i-mediocre ba, kanang medya-medya nga tabang, the best gyud nga tabang. Mao na ato nang hinumduman kanunay aron kining atong nasod makabangon unta ni niini karong pagkalukapa ning daghan kayong mga trahedya. Trahedya sa bagyo, sa linog, sa korupsyon ug uban pa.